karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play them. Wow! Kahumot si mong giluto. Kalami! Ugma sa buntag. Tawag ka ng helicopter ha. Aron makapauli na dayon ta. Di pa ta mamauli, ugma. Unsa? Bungol ka? Di pa ta mamauli, ugma. Hoy! Dili na mahimo ha. Kinahanglang maatiman ko ang imong amahan. Nagpa-doktor siya. Nagkinahanglan siya na ako nga iyang asawa. Kalma lang. Di mo dako ang negosyo ni Papa kundi pa siya makamaong muatiman sa iyang kaugalingon. Gawas pa. Mingon ka nga gusto kang bubakasyon, di ba? Maong pag-enjoy na lang yun ni Dabita. Dili ki mahimong magdugay ta dinhi. Kayon sa? Mahadlok ka na ako? Usa na? Di ka kasaligan. Mami, ay kabala ka. Di na ko musuway og rape ni mo. Pabuto na lang nako nga ikaw na ang muhangyo nga. Hagganti ka. Excuse me. Dili na mahitabo, no? Matiguang ka na lang. Dili mahitabong mohangyo ko ni mong hagkan ko. Mau ba? Ayaw pagsultig tapos, uy. Nga no? Lami na gyud kang mo kiss? Ha? Excuse me. Una-una na ni mo dong. Kauna diha, oy. Ay pagsige yung sinuting binastos. Oh. Bastos din ang kiss-kiss, ha? Gikinahanglan man sa mga tao. Labi na dunay relasyon. Hilom na ba? Mayo bang mo kiss si Papa? Husto na. Oh. Hoy! Asa ka, oy? Kao na dire. Ay, padas ka lagot, good. Alexa! Alexa! Makalagot kining tawhana. Pastos kyud og baba. Hangtod ang iyang amahan ni apil-apil pa siyang kapastos. Wadyo patasang baba. Uy. Unsa naman ang dapitang akong gisupay? Hala. Layo naman ko sa bay. Bahala na. Ano lang una ko din, Lapat man din may bayan din, Manawag ko ni Ed. Ay, makalagot. Ay, signal. Alexa! Balik diris bayoy! Bahala ka diya. Samo kay kagbabang tawhana ka. Alexa! Ayaw palayo sa bay! Bahala ka. Alexa! Sige. Singgit, yun. Hangtod nga mapagaw ka. Kay way Alexa mo tubag ni mo. Alexa! Hain ka, oy! Oh. Mami! Pauli na, Mami! Nangita na ni mo ang baby! Oh, hindi mo tubag ay. Ay, napataka mo kanigdak ka. Ah, pasintuas sandbar. Unya, di na makabalik kung mutaob na. Pabadlong magdibayhan na. Ah. Alexa! Pauli na! Alexa! Mercedes! Oh, Gutom na ngo, oy. uy, naunsawa. Day mo mangaon si Sir Ed. Ay wa, oy, maikog kumuingon nga. Mga mi. Kay dugay kayo siyang nakagawa sa klinik sa doktor. Gabi ina. Unya, noy. Nahibaw kas resulta, ha? Wa man maghisigot si Sir. Unsa man sa tanaw ni mo siyang naong, wa mag-uol?
Wa man. Mura man gihapon. Hain man si Seron. Ato siyang kwarto mipahuway na. Di ba ka grabe ang sakit sa kasing-kasing ni Sir Ed, no? Alexa! Hay na koy! Pabadlong niya, ha? Ang sabi ba yan, ha? May tao dito sa sandbar. Daan pa ko. Tuwa si sandbar paingon. Dara ko diri na pita. Alexa, dali, dali. Langoy paingon diri. Di ko kanaong wala, oy! Unsa? Ha? Sa kamaldita nimo? Wa ka magtuon og langoy? Ay! Ba't ko na ang baon? Huwag na! Ayaw maglihok! Hain naman ang salbabida din, eh. Ay! Kadag ko na sa bawd. Kakusog bang mitubo sa tubig. Ayaw maglihok! Diha ka lang yun sa imong gibarugan. Ay! Alexa! Iyan! Relax! Niyan ako! Niyan ako! Gunit sa salbabida! Alexa, di nga na ito sa baybayon. Salbahis ka! Kung namatay pa ko, ikaw gimabasol ba? Sabi sa'yo nagsugo ni mo. Kamulakaw ka paingon sa sandbar, ha? Ay, kung pasangin likon, hapit ka matigok karong gabi una. Kung wa pa ko ni mo dead adinis isla, dili na may tabo na, oh! Ano pagyaw-yaw? Pasalamat na lang ka. Kay naluwas pati ka. Gikan sa sandbar nga. Nalapawan na sa dagat. Ay, makalagot ka! Gagot-lagot eh, ay. Salamati na lang ko. Ngawa ka maanod. Ug buhi pa di ka. Ang katawa man ka. Nasudla na sa nagbako ka nga imong utok, no? Kasi pwede pagkatawan mo. Nga abi na kong tanang isog. Kamaong mo lang, oy. Hoy, way dagat sa amo, oy. Ngong di ko makamaong mo lang, oy. Wa ko makatuon, ana. Ikaw ba? Ikaw ba? Maldita man ka. Pagtuunog lang, oy. Sukmagay ramay mong gitunan. Di man na madag sukmag ang dagat. Lang yun man na. Da, Ay, ay kung bukal-bukali ha, kainahan ba ako ni mo? Shh! Hoy! Kay kasakit sa simod. Giliktan mas maldita. Pero, okay na lang. At least, wa siya malumos. Hello. Oh, wa din si Ian. Tuwa sa Isla Verde. Unsa? Padon ko ni mo silang bay? Pero, unsa may akong rason? Okay. Muna akong buhaton. Tuod. Nakita na akong Veronica Abadin nga gipapangita ni Ian ako. Oh. Ha? Gugton sila? Good morning, Mami. Hoy, yaran nga man ka sa kong kwarto. Di pa ni mong kwarto eh. Eh, wa pa ni mapalit ni Papa. Ang sabay tuyo ni mo, ha? Walang. Ganahan ko magtanaw ni mo nga natuog. Hoy, may kagaw na sab ng utok ni mo, no? Iyan, ay gid kong pinuangi, ha? Isumbong tagi ka papa ni mo. Nga nang wa mo ka musumbong niya sa kong gibuhat ni mo. Oy,
Hala! Miss Lariang, ikaw magudi ay ni. Kumusta, oy? Gupaha ko ni mo robutaga. May mapagpasudlon ko nimo. Waman dari si Rian. May gisugo si Ian ako. Unsa may gisugo ni Ian nimo, Lira? Ipapangita ni Bayhana, si Veronica Abadin. O nakitaan mo ba siya? Wa pa. Pero, natultulan na ako ang iyang kanihing gipuyan. Hurunga ka ng gibuhat nimo. Ayaw sunda ang gisugo kanimo sa akong anak. Pero, Ayaw na ninyo o kaya ang kagahapon, Lira. Naghangyo ko nimo. Sir. Mansur diha, sir, ha? Huy, Lariang. Pauli sa inyo, oy. Nagdama kag sakit din, oy. kaysa magina na si Veronica Abadin, Sir Ed? Tinuod ba nga imo siyang kabit sa una? Pagawasan ng babayhana, Binoy. Sir Ed! Sultihin na lang ko kung hain mo tagoy ka na Veronica Abadin! Lakaw na, ha? Miss Lariang, pauli sa inyo. Pauli? Aray! Hoy! Driver ka lang ha? Ayoko gitukmod! Hoy, sad ka! Kung di ka mo pauli, guruyon hindi ka paingon sa git-giyot sa gawas. Sip-sip! Natural? Kung saman mo pauli ka o dili? Ambinan niyo mo cellphone iyan. Tawagan ako sa papa ni mo. Magpakuha na ko din hi. Dili. Ani hito dinhi mag-ila-ila og maayo, Mami Alexa. Unsa ba gyud plano nimo nako, ha? Daghan. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!